welcome to another episode of MandaWay. This is DepEd Mandaue's weekly videos that share insights into how things work here in DepEd. This is Miss Dianne from the Schools Division Superintendent Office. And this is Shaneen from Accounting Office. So for today's episode, we will talk about recruitment selection and appointment. So unsa man gyud ni partner? No, before ta mo start sa ato ang question partner, ato sa introduce ang ato mga guest speaker Yes, for you're this right. afternoon. Yeah, you're Kay mga kinakusgan biya in ni sa division as lahi sa tong sa previous na tong nga episode ha. Pero Lahi pa karon lahi ron mas intense ron siya partner. So our first guest speaker, way lain of course, balik na sa ta sa way pag dapig-dapig niya pag-describe ni niya. Ang pinakagwapo, pinakamacho, Administrative Officer, Sir Edgar E. Spina Jr. Together with Sir Edgar is Ms. Franz R. Salinas, Administrative Officer 4 of Human Resource Management Section. Alright, so sir, before ta mag-start, sir, anything that you would like to tell to our viewers? Hi. Ikaw, Ms. Franz. Hi, maayong hapon sa tanang viewers nato for this afternoon's episode. Alright, so partner, magsugod na ta sa ato. Ready na ka? Yes, Magsugod na sa ready ato na. ang topic for this afternoon. Again, our topic for this afternoon is about the recruitment selection and appointments. So sir, unsa di ang ato mga position nga hire sa ato ang department? Well, of course, atong i-hire ang gitawag nga teaching position. Naamot sa Department of Education na yan. Okay. Naapot tayo gitawag nga position sa related teaching. Naapot tayo gitawag nga mga non-teaching. No? So, muna mga posisyon na nga atong gi-hire diri sa atong Department of Education. Di ba, Miss Franz? Yes, Mr. Espina. Additional pod nga position nga pwede i-hire sa atong division are the school administration positions. So unsay mga processes and requirements nga need nila i-comply for each position and lain-lain ba ni og process o Yeah. requirements nga i-comply? Ito, okay. So, una ba partner, no? If akong nahinumduman na before katong nag-apply sa kungari, I was given a piece of paper with list gani of requirements. So, is it still the same ba, Ma'am Franz? Sa dili pa nato hisgutan no ang mga requirements nga kinahanglanon sa pag-apply ato sang ilakbit og saysay ngano mga apply man sila. So first, ato i-consider nga naay bakante. So before ang preliminaries nato ana, si HRMO mo request for publication of this vacant items sa Civil Service Commission. Mudagan siya og 10 calendar days ang posting. So ikaduha, after ma-prescribe na ang posting period, si HRMO will prepare the corresponding memorandum announcing the vacant positions to be opened To the and field. to the field duly approved by the school's division superintendent. Then that is only the time when the prospective applicants pwede na sila mangandam sa mga requirements para sa application. And we have our PASS portal that can be accessed to pass.depedmandaue.net where they can apply online and submit all the digital copies of the requirements. And sa atong mga requirements, of course, we have a uniform requirements as this is stipulated in DO number 7, Series 2023. Okay. So, ma'am, nala ko i-clarify mo ba, do we have an age limit ba sa atong i-hire diri sa DepEd? We always go with the equal employment opportunity, no? Because it's our kuan man sa atong DepEd nga equal employment opportunity atong gihatag sa mga aplikante. Now, with regards to age limit, no? Atong tan-awon kung qualified pa ba sila to go with the job. Pero obviously, kung imong edad 60 na din sa gito pwede no kay terrible naman namin dayan. Or nabugod tayo ko. Pero og imong edad napakasitawag nga 50 55 nya naamta equal employment opportunity. So, pwede pa. Then pwede pa. Pero nata ay gitawag nga mga case to case basis with regards to remittances sa GSIS. Naam na siya mga inana. So, kanang mga dili na makaabot og mga 15 years of service mo na dili na applicable sa GSIS, sir. Yes, na case to case basis nata na mga gitawag nga mga cases dali sa ato as a division office of Mandaue. Pero with regards to your question kung abay age limit, kato kung gisulti kanina. Okay.
kung sa 60 anyos na kanina ka mga PS gobyerno. Okay. So, Miss Franz, naa ba tay rules or guidelines nga gisunod ani? We have different guidelines no in the process no, so of different guidelines. First, datay ginatawag nga DO number 7 series 2023, kini siya for positions involving school administration. Teacher 1 for all levels, so elementary, secondary, and senior high schools, the teaching related and the non-teaching related positions. Another DepEd order that atong gibasihan is the DO number 66 series 2007. Magamit ni siya nato sa promotion of teaching positions such as teacher 2, teacher 3, and master teacher 1 for the senior high school. Napagyutay lain nga guidelines nga atong gibasihan ang Division Memorandum 68 Series 2020 para sa atong Master Teacher 1 and Teacher 2 for the elementary and secondary missionin. Sir Edgar, naa ba tay mga instances nga nag-bypass ta sa mga guidelines o unsa nga instance o nganong nag-bypass ta? Kung sa'yo pasabot ni mo, wala to i-sunod ang guidelines? sir. Wala, uy. It's a no-no. We have the guidelines man. For example, ang atong gitawag nga DO7 for teacher 1, for non-teaching, for school administration, and for related teaching. That is mandated in DO7 series 2023. Nya katong gisgot ni Ma'am Francis katong sa teacher 2 for promotions na ay DO66 na ay for teacher 3 DO66 nya kung master teacher na ay DM68 series 2022, no? So kana ang mga guidelines muna atong sundon, kana ang mga criteria muna atong sundon para sa atong gitawag nga hiring for those kining items nga vacant, no? Nya akong karohon kay kasagaran yan tapos mga maestra moingon nga na sud man ko sa ranking ano man ko gitawag nga ma-hire. Simply because ang atong gipangita for example sa secondary baron nga major sa master teacher nya ang atong gipangita is science nya math imong major, so obviously ang ato yung pilion kato yung gitawag nga master teacher science nga subject, no? Inana ba kay mo ginay concept gud nga nagpa-ranking ko nya wa ko ma-hire and everything. That is sarili nga pa-ranking ka ma-hire ka because naman tay gisunod nga mga procedures, no? Inana. Okay. So, nice na siya kayo clarify. Yes, Na-clarify di ka sayon-sayon. So, Yes. dili malamdagan na ang tanan nga wala gyud tay gi-break nga kuan sa guidelines. Kaya kita gyud nag-follow ra gyud ta sa guidelines. Kung mo apply pud ta, dapat ato gyud tan-awon ang mga criteria sa position nga atong gi-applyan. Kay kasagaran lagi nga mga istorya, maingon lagi nga ranking and everything, labi na dito masud sa ranking. Kung masud sa ranking, sakto lagi ang ranking. But pasabot gyud ta kadawat sa tong ranking. Mo nang gitawag nga na ranking, pero actually there's no ranking in the division office. Akong klarohon ha, because we go with the documents. Documents atong gitan-aw, documents atong peros and documents nya atong gitan-aw ilang eligibility, education, training, no, sa DO7. So, performance, no, kung ma-promote ka, ato lang gitan-aw pag-ayo. So, buot pasabot, you are guarded by the guidelines. So, rest assured that if you apply for the position, nagigtarong na o ranking sa mga committees. Yes. Dili sa division office. So, it's not na ka ng big assurance sir nga if you're part of the ranking, masud jud ka. No, it's not that, no? Yeah. Kay kining wala gito kong giingon nga kung unsa nga masters ang kinahanglanon, unsa nga subject diha major ang bakante sa master teacher, kato gyud atong pangitaan kay mo may need sa field, no? Unya kung ali pug sa gitawag nga teacher 3 nga items kung usaray kinahanglanon, unya pila mukbok lang applied, of course mapili gyud atong gitawag nga head of office kung kinsa i-rank within the top 5, Yeah. no? Inaana mga ana ang procedure ba? Yeah. Speaking of vacancies, sir ba, when do we post the ay sa mga vacant positions nato? Do we have kuan ba jud schedule ba jud ana exact schedule in posting? Yes, we have a schedule to follow and the answer ana lipita sa Ma'am Francis, you know, kana sa mga posting Miss Franz. Go ahead, Miss Franz. Regarding Miss D's posting of vacancies, no, so the moment we receive information from the field, like say for example, teacher A is planning to resign, so musubmit siya og letter of intent to resign sa division office. So once we take hold of the letter,
So the next available schedule namo nga makaadto mi sa civil service. So that's the time nga amo gyud din siyang it's prompt publication of the that is considered anticipated vacancy. So that is allowable not earlier than 30 days. So even if ang effectivity is 1 month from the date sa iyang letter, so we can publish na the anticipated vacancy. So dili wala jud tay ginatawag nga regular posting of vacancy. It depends jud ra jud siya, ma'am, no? And then where can we look man, ma'am, for the vacancy that we have here in our department? So posting of vacancy, no, as per the Ora, so it must be posted in 3 conspicuous places. So sa atong division office, we have identified these places. So one, we have naasa guardhouse. Guardhouse natay bulletin board gibutang sa kilid. Yeah, sa old building na to. Yes, old Yeah. building. Then second building, a second place pod nga atong gipostingan is the old building nato nga entrance nga bulletin board. Then ang ikatulo na ata diri sa new building pod nga entrance. So in that way transparent kay ta sa atoang Yeah. mga bakante. At the same time, naputay gitawag nga online, no? Yeah. Makita nga to ang mga bakante sa atong So, DepEd. What tayo. is the online website, sir, that we're going to visit so that you can see the vacancy? With the initiative of our ICT, no, ni Sir Dr. JP Maniago, ay magaling creation, innovations, ang itawag nga PAS portal, no? Naangat to sa pas.depedmandaue.net, no? Naangat to ang itawag nga online nga mga bakante sa atong itawag nga division office. Yeah. I think mauna siya preferable gid sa itong mga applicants, sir, kay it's more convenient and hassle-free Yeah, magud time kaysa consuming magari-ari na sila. magari-ari Diba? pa. Yeah, then from time to time they can monitor also if nabay i-post, di ba? Kung ma-update ba ang atong website. Then our next question day, sir. Ay, ako pa din, Osbon. Sige. Ako din karuhon. Okay. Nga, during the ranking, gitawag nga to open ranking. Yes. No? Makakita na ang mga gitawag ng mga aplikante, silang mga kaubanan, kung sa ilang mga kauban ng mga applicants, kung pila ilang partial score. Yeah. Kaya open ranking man ta. So, buta sa transparent kaya ta sa itong mga aplikante. So, there's no way to say the word ranking because we never do that in our division office. In fact, we are so very transparent with regards to the ranking sa mga position nga atong girank diri sa atoa. Yes. Open ranking. So, sir, speaking of ranking, sir, no? Asa man sa rin natong makita atong ranking, sir? Then, from the day of interview, how long does it takes para makita nila, may bawaan nila ang ranking? Actually, with regards to unsaon nimo pag-qualified sa applicant, no? Atong ipa-discuss ni Ma'am France, gitawag sa IER, sa posting of IER, sa gitawag nga ranking, unya posting of ranking, pila ka days. So, Yeah. Miss France, palihog ko. So ingon ani ni mahitabo Miss Shaneen. Ang kanindot ra gyud sa atong departamento is we have a refined proseso as stipulated sa DO number 7 series 2023. So after an applicant mo submit siyahang application online, mao ni ang mahitabo. Tanang applications will be initially evaluated by the Human Resource Management Office. Ang purpose lang gyud ani Miss Shaneen is to determine if applicant is qualified or disqualified. Ang among basihan is the basic qualification standards. Ni-meet ba siya sa minimum education, experience, training, eligibility, and competency. If pananglitan si applicant wala ka-meet sa usa ka criteria, that could be a ground for disqualification. Yes. So si Human Resource Management Office will prepare the initial evaluation report ug amo kining ipresentar sa Division Human Resource Merit Promotion Selection Board for deliberation. So dili na mi mo largo-largo og especially for those nga disqualified. So Yeah. amo ni siyang i-deliberate sa board. So there's still due process sa disqualification po sa applicant. So what if, ma'am, kuan siya, kanang nakapasar siya, naa siya tanan sa qualifications ngayon yung hanggi kanang kinahanglan. What's next? Example, nakapasar ka na yan.
kay bright man ka naman kay ETA, nga, no? Education, training, education, and eligibility. Those are the basic, no, na requirements to have to apply for a position. So, kung qualified ka ng upat, then you are qualified for the position, no? So, ko, education, training, experience, and eligibility. Karon na-meet man nimo ang minimum requirements. So ka qualified ka for the position. Adto sa gitawag nga qualified ka sa AR, padaan kag email or notice sa HR na qualified ka to the next to the next level, no, of the ranking procedure. So mitabo, qualified naman ka, tagaan ka gitawag nga pizza sa gitawag nga perusal of documents and interview. So adto sa gitawag nga interview ug perusal of documents mo to ako gitawag nga nga open ranking sa tanan nga aplikante para makibawas sa ilang gitawag nga partial score. Human ana na kay score, ano atong ipotag nga i-posting nato og 15 ka adlaw, 15 no, days posting, no. Ig-posting na niya mo nang 15 adlaw na may mga problema ang aplikante na problema burag di man jud di mao ang kuan, di man mao ang akong score. Pwede sila mo protest. Dili sa ayun lang na protesta kada kay paminawon. Ikaw ba no? Mura reveal this kay pangutok. No? Na siya gitawag nga ask for clarification. For 15 i-clarify days. nga nung O, nga ingani na, ang score. For 15 days. Pero actually before sila mo gawa sa ranking nga area sa atong gitawag nga katong open ranking, papirmahon mas nga daw silang gitawag nga partial score. So open ranking man na. So, aware na less na kaayo yun ang gitawag nga mo reklamo or mo kining gitawag mo clarify sa ilang score kay pag ranking panandaan kay bawo naman sila kon sa resulta. What if, sir, ka nga day, sir, kay ka nang pag perma nila is wow lang sila mo ka nagreklamo. That's why you have the 15 days. What if, sir, beyond 15 days na sila nga mo kuan Amo nagingon nga we have to reklamo? follow the procedures, no, in accordance with the So, rules. beyond of 15 law. days, sir, no longer Wala kuan na. Oh, dili Entertain. na. Yes. Okay. That's good. In addition po, Miss D, Yes. for those who are not lucky enough to qualify for the process, atong gitawag nga mga disqualified applicants, so ani po ta ka transparent, we send them a communication informing them nga for now they are disqualified due to wa sila commit in any of the katong sa mga Basic criteria, requirements. basic criteria. Okay. And also they still have time to They have time to kining gitawag query sila why they are disqualified. ang ilang gitawag nga pag-query ana nila upon the notice of the HRMO nga na disqualified sila, we have the 5 days, no, pag query ngano na disqualified sila. No, we will answer that one pod igdawat na mo sila gitawag nga query nga na disqualified sila na pod namo na. So within 7 days upon ay gitawag nga reklamo nga disqualified sila. So muna siya gitawag nga. But so far, sir, nabatay mga na-received nga reklamo? Actually, kung mga disqualified, di mo ginakalikay na mga tana. Pero so far, because guided lang kita sa gitawag nga atong gitawag nga merit selection plan, at the same time sa atong gitawag nga DO7, so dali ra yun kay ta maka reason out nga ano nga disqualified sila because guided man ta. Kung man ta magbuot-buot nga disqualified kita largo. Okay. Nakay ko answer ba? Question, sir ba? Panitan ako si applicant, sir, niya. Usually, manggod ang mga aplikante. Sa una, ha, di ba, kanang nakatry ko, sir, nga mo apply gani og mga lain-laing position but within the department. Is it okay? Sakto ra ba na? Okay ra ba na siya, sir? For example, nang-apply ka adas 2, adas 3, Oh. adas 1. Sa masud lang nimo ba? Do they have the same requirements also? Wala good day problema ana. Oh. Kaya for example, ang ato mong DO7 nag-ingon man gud. Kung imong gi-applyan is kini gitawagan ng teaching salary grade 1 to 9, lahi na siya criteria. Salary grade 10 to 22, lahi na siya requirements. So lahi na siya mga criteria. Qualifications. Pero actually the basic ATE, education, training, eligibility, and experience, lahi-lahi na din napita. Pag ako lang mga tawag example, diba? So, sa atong ADAS 3 mas France, ang atong gitawag nga basic education is at least 2 years in college, no? Nya, napod tayo gitawag nga diri sa PDO1 at least bachelor's degree, no? So mga lalaki sa mga gitawag nga qualification, no, nga per position, because the higher the position, the higher the qualification. Ana. Abot nimo sa gitawag nga appointment, manangingong the higher the salary, the higher the responsibility. Yes. So basically, sir, you can apply as long as you are qualified or you have the
experience. Minimum nga. qualifications. If you meet the minimum qualifications and you are qualified for the positions, bisag asa pili ka mga apply, no? Kay ang tawag ana pamugas. Yeah, mura siya gingon sir nga, the more entry, the more chances of winning. Ana. Okay. So speaking of hiring sir ba, nag-hire ba taron og teacher 1? Karong tuig, kada tuig, mag-hire gitawag nga teacher 1. But with regards to pila ka items, mag-agad pa na sa CO. Kaya gahire man tag teacher 1 karon, muna natin memorandum, division memorandum number 10, series 2024. Ako bit atong gibinuangan inyong mga kauban ni mga teaching kay tungod aning DO2 ba. Ang daghan na kay mga administrative task ang gitawag nga o nga ang admin, akong giingnan niya ang teachers applications are still open, no? Muna nga January 25 to February 23, online application through PASS portal. February 1 to 26, submission of pertinent documents to the preferred schools, 3 hard copies, no, sa mga aplikante sa teacher 1. February 19 to 23, orientation of members of the school, district, division, and selection committees. Nga, March 4 to 8, preparation of master list to endorse the public schools district supervisors. March 15, orientation of applicants on LipEd recruitment and hiring guidelines. March 15, orientation sa junior high school and senior high school. March 18 to 27, face-to-face appreciation of documents by school screening committee. In April 1, na submission of list of teachers applicants with partial score to the respective PSDSS. On April 3, coordination meeting with the division selection committees. On April 4, teacher reflection for kinder and elementary. On April 5, teachers reflection for junior high school teacher applicants. On April 5 sa hapon, ang atong teacher reflection for senior high school teacher applicants. April 8 to 18, rating of TRF for kinder, elementary, junior high school, and senior high school of teacher applicants. April 19, we have submission of ratings of TRF to kinder, elementary, junior high school, senior high school, and teacher applicants. April 22-26, schedule of teaching demonstration. April 29 to May 3, teaching demonstration for junior high school and senior high school. May 9 to 10, schedule of teaching demonstration to applicants who fails to schedule date, no? Katong wala kami sa schedule date nila, natay chance May 9 to 10. Pero magsuwat na sa gitawag nga SDS for approval. June 3 to 7, consolidation result. June 10 to 21, posting of the division consolidation report of application through division bulletin board and PASS portal. June 28, submission of Registry of Qualified Applicants, RQA, to the Office of the SDS for approval. So, katong mga gusto mga apply o teaching sa Mandaue, please refer to DM Division Memorandum number 10, Series 2024. Kasi our DepEd tayo nga website. Naadiha ang mga schedule at the same time ang mga requirements for the application of Teacher 1. And for those who do not know the website no sa ato ang DepEd tayo, you can just type deped.mandaue at deped.gov.ph, right? And for our mga vacancies, we will also post the website. Ang ato ang gitawag nga pass.depedmandaue.net. So diha nyo makita ang atong mga vacant positions. Okay? So grabe gyud kataas sa proseso no. Yes. Di gyud ingon nga dali-dali gyud ka agad-agad ka nga makasud. Kato kay murag daghan jud kag na-mention sir, daghan-daghan like jud. Sir Edgar giingon no nga adto jud mo tan-aw para makita ninyo tanan. Wala may ma-miss out, just visit our DepEd page. Okay, and then don't forget DM Division Memorandum number 10, Series 2024. So taas-taas na gyud tag na kuan sa recruitment and selection no. But before we proceed to the next part, let's have a short break usa. See you later. Short break. Magandang araw! Narito na naman muli ang inyong mga kaibigang bumbero upang magbigay sa inyo ng mga paalala paano maiiwasan ang sunog sa inyong mga kusina. Bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay ang mga gawain sa kusina. Kaya naman madalas, dahil sa mga maling ginagawa, ito ang madalas na pagmulan ng sunog. Ang mga tangke ng LPG hanggat maaari ay nasa labas ng bahay o di kaya ay nasa isang lugar na may maayos na sirkulasyon ng hangin. Hindi sumasabog ang tangke ng LPG
kundi ang mga naipong tagas nito. Paalala, maraming umiikot at nagpapakilalang mga ahente umano na nag-aalok na suriin ang inyong mga LPG. Busisiin ang kanilang kredibilidad, karamihan sa mga yan ay scam lamang. Ugaliin din na i-check kung may tagas na ang tubo nito o di kaya ang regulator. Kapag malutong na ang tubo at hindi na flexible, kailangan na din itong palitan. Sa regulator naman, kapag ito ay maluwag na, kailangan na din itong palitan. Maging maingat sa paggamit ng LPG, butane, at maging ng electrical stove. Huwag iiwan ang anumang nakasalang sa kalan para manood ng TV, mag-cellphone, o makimarites sa kapitbahay. Masarap ang anumang salo-salo ng pamilya kung ligtas sa sunog ang ating mga tahanan. Tandaan, sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. And we're back. Okay, welcome back to our MandaWay. And again, with our special guest, Dr. Edgar. Okay, welcome back to MandaWay with our special guest, Dr. Edgar C. Espina Jr. And Miss Frances R. Salinas. Yes. And ma'am, ang kaninga part din nga atong i-ask, no, kay about na ni siya sa gitawag nga appointments. So, di ba naka-mention ta ganina regarding sa ranking. Now, after sa 15 days of posting, comparative assessment niya nga result, especially if wala na yung mga clarifications, what's next? Unsa may sunod or buhato ni applicants or mag-wait ba siya or unsa? So, nindot kinang pangutanaha, Miss Dino, it's getting exciting knowing as aplikante, thrilled na kay siya sa result. Ma'am. I Excited na dyan ng apart, excited ma'am. siya, I will be hired or I will not be hired. So, Pero duha ra thrilling nagduha. sad na. Kulba na siya nga part. Yes, that's the kulba nga part. So, balik ta no. So, after ma-prescribe na ang posting sa comparative assessment result, si aplikante, napagid siya waiting period. Why? Maghimo pa si school head where asa nagikan ang bakante or sa division, ang section sa division where nagikan ang bakante o proposal to hire. Proposal pa siya. So, proposal is still a proposal. So, di pa siya It is final. not considered Yes. final unless approved by the appointing authority or the school's division superintendent. Okay. So, ato pong hinumduman nga based gihapon sa DO7 Series 2023, si appointing authority has a wide discretion. So, pananglitan, ang bakante, duha ka bakante sa alilantas ng teaching positions. Administrative assistant 3. So, it doesn't follow nga si ranks 1 to 5 reguled ang pwede i-propose. So, number of vacant items times 5. So, number of vacant items 2 times 5. So, si ranks 1 to 10, ang mga kandidato nga pwede pilian. Oh, okay. Okay. So, once si proposal to hire, gi-approve na gyud ni superintendent, si HRMO muhimo na og ginatawag nga advice for appointment or the advice for promotion. Still subject to the approval sa ato ang SDS. appointing authority. So by that time, naa na ang approved advice for appointment or the advice for promotion. So that's the time si aplikante mahatagan og ginatawag nga paglaom. So we will Hayag-hayag inform via phone call or via email Or text. for the applicant or text for the applicant to come and visit the division office para sa signing sa approved advice for appointment or promotion. Lagi po sila yung option.
ilabang i-accept or i-decline, but Oh. most probably So na pa ba gining. mo choose pa ba silang dili nga apply gani sila, di ba? Na. Oh, sir. Nasa It gid- happened na, on, sir. choose nga, di lang siya mapadayon sa DepEd. Basin kidaghan siya gi-applyan, sir. Labi na kibaw siya kauban mo sa trabaho, matras mo. No? Mag-giveaway siya sa lain. Mo-giveaway. Kaya ka nang okay. basic na siya kaila sa ubos nga ranking, Yeah. mo-wave siya. Ganito, Or para niya iyang kinahangmas gitawag nahanglan na to. private job is wala pa mo na contract. Di siya ganahan ma-breach of contract. Naay may ana. Okay. So how about sa kuan, sir? Sa atong gitawag nga teaching, same ra ba ang ranking sa teaching? Okay, sa atong teaching pod, natay gitawag nga localization, no? Unsa man sa nang localization, For sir? example, na parang si teacher applicant, no? Nya, iyang gi-ranking is diri sa elementary. Nya, ang bakante, ningon ta na rangkwan si aplikante. Karon si rangkwan nang apply man siya sa gitawag nga kining Central District. O nya, ingon ta ang bakante is naaman sa gitawag nga West District. Nya, rangkwan man dito si aplikante. Pero taga Central siya nang apply. Iyang address na sa gitawag nga Luok. Nya, ang gitawag nga bakante to man sa gitawag nga Kanduman. Obviously, localization, we first with the barangay, city, province, na mo na sa 8190. So, atong unahon tong gitawag nga aplikante nga taga Kanduman. Applicant for teacher. So say Kanduman, yun siya rank 5 siya. Nya ang katong rank 1 is Central District, ang rank 1 niya. Ang bakante kay tuman sa West, tuman sa Kanduman. So ang katong posible nga makuha is katong naa sa gitawag nga Kanduman ang address. Mo na gitawag nga localization law. How about sa kuan, sir? Sa high school, sir? Okay, sa high school kuan na siya kining by major. So Ang major localization gitawag but siya, pero localization gapon siya, but it depends on the... Yes. Oh, localization gyapon siya pero it depends upon the major. For The example, specialty. example na punta, nga nas Compre. Ang Compre is Central District Secondary. Unya ang iyang bakante is gitawag nga Math. No, Math. Unya ang rank 1 sa Math is taga South District, no? Ingon tag South iyang applyan. Unya bakante diri man sa Compre. So katong Math nga Compre nga Central District nang apply, posible kato siya una nga makuha Kaya mao may in-need jud sa school. sa school Yes. by major na. So ako lang clarify, sir, ba? Ang kani ato ang localization only applicable to teaching. Yes, Sa for teacher non-teaching, wala ta positions. na. Kaya I've heard sa baya sa uban nga, may uy, na-hire ko. Ani nga kani nga posisyon. So I think ari ko balitan ako sa Luok man ko, sir, taga Luok ko. Na-hire ko as kanang Adas Tribar, I don't know if na ba Adas Tri ang Luok. So makashow na ko ari ko i-assign sa Luok kay localization man. Dili. So it's Kaya not sa applicable non-teaching, with kung asa ang non-teaching. bakante, adto ka. Okay. So, kuan, Ma'am Franz ba, once approved day ang proposal to her, what do they need to comply sa mga mga kuan na to? So naatay checklist of, we call it the pre-employment requirements for katong mga aplikante na to nga ma-consider na to nga first entry in the government. So lain pod ang mga requirements for our mga existing, we call it organic employees nga mo go for promotion. So mas daghan og requirements ang katong mga For promotion? incoming pa siya. Incoming. So, lain din nga to ang requirements ni Ma'am, no? Yes. Yeah, Even pag pang-apply, until nga ma-hire, until sa pag-promote, so we will go through a lot of requirements. Yes. Lain-lain po ang process, di siya kuan nga uniform tanan. So, is it the same ba, sir, sa kanang mga position, sir? Or it depends? Depende lagi sa gitawag nga qualification. Sa atong gitawag nga merit selection plan, kung saan nakabutang nga qualification, depende na ang per item nga sa qualification standard nga atong gihatagan nga per item. Based from our DepEd merit selection plan. Okay, ato ibalik ni Ma'am Franz unsa tong mga things nga need i-comply after nga makuha na gid sila, ma-hire na gid sila, tawag na gid, ma-official na gid sila, yeah. Advice. So, para sa requirements, no, for our mga incoming employees pa, so we have listed here mga 15 ni sila kabuok. So, ang pinaka-importante ani nila gyud is morning musunod na sila'y appropriate license. So, if the position calls for civil service nga eligibility, Pwede proof. proof or sub-proof, so dapat naagid sila'y authenticated copy sa ilahang
CSC nga eligibility. Asa man sila ng authentication, ma'am? Authentication. Na namagita karon sa digital age, so mubuk lang gid sila sa website sa Civil Service Commission for online appointment. And mo-appear sila sa ilahan yung schedule, or in the event nga na naman tay advice for appointment, they can request for an earlier rescheduling sa ilahang online appointment. And for those nga mogamit sa ilahang mga PRC license, still they have to Authenticate. go online booking sa Online booking. Online pa. booking Di sila, man ka so- makaditso-ditso na ganito, Yes. ma'am, no? They will not entertain you not unless you are we have an scheduled online appointment for yes, that day. online appointment na, but ang nakanindot lang yun kay the PRC honors our approved advice for appointment or promotion. Ipakita lang nila nga to sa PRC, okay. fast lane na sila. So, So, in that ma-prioritize day, sila, ma'am. Yes. More na they can- sila og PWD. Yeah. PWD or Personal with pregnant women. Okay. Basta na itong advice for appointment. Katory ipakita nila. And ang uban pa mga requirements amo alang i-flash sa screen. Okay. Okay. Kaya ubay-ubay mo na ang mga requirements imong andamon for your appointment. So, those were mentioned by Ma'am Francis. The most important lang, ma'am, no? Priority. Yeah, priority additional pa gyud no. Licenses, then ang mga lakuno na gyud nato no, NBI clearance, the police clearance, then the updated transcript of records, nga authenticated, mayroon tag authenticated by the school, where asa ni graduate or ni issue sa transcript of record. So di siya pwede notaryog abogado. Balik sila sa school where they last graduated for the request of the authenticated copies. And ang pinaka-importante is the medical. Medical. So mauna nga amo silang i-request nga in advance. So while processing the other documents, unahon sa ang medical kay in the event nga Dugay ma-claim ang results? Mga ba naman? that's another consideration in the event nga naap ang dili nindot ang results sa one of the laboratories, they will be given time to work up pa. Importante yung kayo ang medical tungod kay kasagaran mag sa itong mga i-hire, mga teachers, no? Kay model magod og mga students. Yes, So, dapat true. Bitaw. fit Lain- sila to teach, no? True. Okay, kasi high blood sila niya. Mali kasabot sila ni like attacking mo sila kay high blood ito, no? Anya, at the same time kung naay gamay problema, so dili gyud tawing ta fit to teach kay kining basig na ay mga problema sa panglawas, no? Mananakod sa mga bata. So giklaro gyud sa tandong medical officer nga dapat klaro gyud ang ilang gitawag nga medical. So, how long are they going to comply man these requirements, ma'am? Depende sa gitawag nga resulta sa ilang pagbalik-balik sa medication or I mean, ilang- sa overall nga requirements nga inyo sa tanan. Yes, sir. Sa tanan. Actually, di kaya lang pila ka days mga friends? 5 working days. 5 minutes. Okay. So, mao na to ang hiring, sir. How about ang promotion, sir? Kining promotion, mo giniampo sa mga maestra permi. Kay so di mo slip ed pag-ampo din ka may tag na ibakante. First pag-ampo. Ikadong pag-ampo may tag na mo resign. Actually mo gitinood, no? Promotions man tong gisgutan. Nya. Ang promotion sa gitawag nga kining ato mga teachers. So depende na kung unsa gitawag nga vacancy of items, right, Miss Franz? Yes. Okay. For example, bakante baron ang gitawag nga teacher 3. Ang tawagan na natural vacancy, no? Nga natural vacancy man tungod kay naay item nga gibiyaan nga sa previous, no? O it's either ni-retire or ni-resign, no? So, mag-rank according to fitness, to merit and fitness. O niya, kung masud ang gitawag nga aplikante sa gitawag nga ranking or sa qualified of applicants, no? So, muna nga pwede siya gitawag nga masud sa promotions. Napoy lain kanang atong ipasaka ang atong gitawag nga items ang gitawag na reclassification. For example, unsa man na reclassification? Ang reclassification kung sakto lang gyud imong gitawag nga requirements, kung ibalik itong gitawag nga education, training, experience, eligibility mo man ano. Onya naman tanay mga requirements, no, for reclassifications.
imuhan lang kagaling yung item from teacher 1 to teacher 2 or teacher 1 to teacher 3. So, pwede na nimo i-process diri sa opisina through ARF man na Miss Franz, no? Equivalent record forms, no? Dawato na ni Miss Francis o sa iyang staff para i-process na for reclassifications ang teacher 1 to teacher 3 or teacher 1 to teacher 2 or teacher 2 to teacher 3. So, pwede na siya nga reclassification as long as you meet the minimum qualifications for reclassification. Clarify lang sa nako, sir. Ang kanibang reclassification, is it applicable to teachers only or also to the non-teachers? Teachers only. Okay. So teachers siya no for the elementary for now, the elementary and secondary pa jud ta. So wala pa reclassification for the senior high school nato nga mga teachers. Yes, senior high school wala pa tayo reclassification ana. No? Pero kasagaran nato lang gibuhat is kanang natural vacancy, no? Kasi kasagaran man gud sa mga senior high school for experience human mga abroad, larga. So ang tawagan na natural vacancy, no? Sir, na ko'y question this, sir, regarding sa reclassification. So, what if, sir, what if lang ha, nanabay nahitabo, or nanabay nahitabo rita, any encountered nga problems or scenarios nga, na ini-submit or reclassification, like, the month of March, and then, na-submit siya sa region, mga month of August, unsa may mga Actually, probable kuanan na reason. we will not go with those things, no? Pero kaning income niya to August. Dili na to ana nga scenario. Ani na nga scenario. No, for example, ako to nang gamiton nimong ingon nga March ni submit og month of March. Karon atong submit sa HRM mo office na gitawag na in charge of ERF, no? Nga personnel. So, iyang gitan-aw ang dokumento pag human ay nakita nga na may gitawag nga kulangan. So, ingon tagi na-check niya pag April or pag something, no? Nya iyang tawagan ang gitawag nga aplikante for classifications nga ma'am kuwang ni siya gitawag nga car or cab verifications, no? Whatever say kuwang diha. Giuli sa aplikante. Nya karon kung ingon ta cab ang kuwang or car ang kuwang, ang may tabuan na ang muhatag ang eskwelahan man, no? Nya ang timeline sa eskwelahan di na nato hold. Karon nadugay-dugay man ang gitawag nga aplikante. So, nibalik niya ayang papilis mga siguro June or July, no? Ana niya nabalik dito sa opisina. Unya, giprocess na to na pagbalik, nya atong gipas ngadto sa gitawag nga regional office, no? For classification mga month of August, something like that. So, mo na nahitabo. So, probably na ay gitawag nga kining lapses, no? Sa atong gitawag nga aplikante or sa atong gitawag nga office. Pero obligasyon man gyud na sa gitawag nga aplikante pag-comply sa requirements kung unsay kulang. Posible mo to lugayan unya mo to nga pagbalik diri atong gipas nga to sa regional office nya to pa sa regional office kay igwa sa tong opisina Miss Dianne one tay hold na. Yeah. Basta gani ma-submit na to sa laing opisina sa region or sa DBM ang atong mga dokumento, one tay hold na. Ang timeline to ana nila sa region or sa DBM. So, mag-wait na lang og update regarding sa gisubmit. Sinana. So kasagaran manggod nga problema kanang ibalik ang dokumento na check o sa opisina niya gibalik ang dokumento sa aplikante niya dugay na balik sa aplikante balik din sa opisina muna kasagaran nga mga problema. At least na clarification if ever no na mga queries or mga pangutana regarding ana sir ba kay di ba na malikayan if ever nga kanang murag tan-aw nila taw-taw naman kung ni-comply ani. Ay, di gina siya malikayan. Pero ayaw tanawa ang first nimong submission. Yeah. Ang tanawa nimo ang second nimong submission. Labi na if daghan kag kuwang. Oh, labi na nakawangan kadto Sige. kay nipas mo ko pag March sinod man na. Pero pagbalik nimo sa applicant sa imong papers, July naman dito siguro or June ba to siguro nimo gibalik. So, natural ang imong tan-awon dili atong first nimong pag-submit kato nang ikaduha nimong pag-submit. Adto na ka mangita sa imong gitawag nga timeline. Basta ang ato andre basta na-endorse nato sa lain nga opisina sa region or sa DBM, wala antay hold sila timeline. Sila na bahala adto silang oras dito sa babaw. Sir, what if kanang teacher 1 ko nya na ako tanan qualifications for teacher 3 nya why natural vacancy. So nagpa-reclass ko. Nya unsa ba for example if kanang nahuman na siya og assess sa taga HR nya okay na gipasa sa region ng DBM agad-agad ba na nga makuan nga P3 ana or naapaghihapoy timeline nga gi kuan. Shaneen, the moment nga matransmit naman sa region as what mentioned by Sir Edgar, diyan dapita
wa na may control. And sa regional office also, nasa lay timeline po nga giapas. So say for example si DBM mo set og deadline. So like it is usually like August of the year. So tanan nga naabot nga approved ERF for implementation sa ilahang office, as long as makaya sa regional evaluator mo na ilang i-transmit sa DBM. So it's not an assurance nga nasabit na to sa region, madapod ni masubmit po nila tanan sa DBM kay we also remember nga the regional validator is handling the 20 ka divisions in the whole region. So grabe pod ang bulk sa approved ERF nga ihang madawat. So first come first serve basis po siya. If maabdan ta nga napay nag-una nato, so I think we also have to put some more patience in waiting. So if di madaani nga next kini nga cut off, the next cut off will be set by DBM. So that's the time na pod si region mo submit na pod mo endorse sa approved ERF to DBM. So in ana, that is how it goes good siya. Yo. So di gid siya ingon nga dali. So hinaot nga katong mga nagpa-reclass pod makahuwat pod sila. So bawo na gid Ano sila. siya miss kaning Shaneen, no? Kaya for example, last year nga atong mga aplikante ni basta pag August, deadline mo sa region September mga deadline, August 15 ang ilang deadline for submission dito sa DBM. Karon kung wata ka pa sa ana, atong gitawag ana nga next na pod nga deadline sa DBM. So, pero kita sa HRMO the whole year round, mudawat ta sa gitawag nga ARF for promotions, no? From January to December. Pero ang pag-process ana nga to sa gitawag nga region, di ta ka-process kay napos sa ilang kagalingon nga timeline. Nga ni-deadline na ng August 15. So di ta ka-submit na dito. Makasabit man ganit, di po sila ka-submit nito sa DBM. Kaya ang DBM po na po ilang kagalingon timeline. So muna nga katong na-submit og August, posible diri gito na kay balik sa region, posible ha? Posible. Diri gito na kay balik sa region na proceed dito sa DBM, diri na sa gitawag nga January or February of this year. Mo gito siya nindot kayo nga kanang discussions sir kay matagaan og clarifications ang ato mga applicants. Pero usa ra gyud akong kasulti ana nga as long as qualified jud ka sa imong gitawag nga appointments, madugay og sumadali na ara gyud na ngadto. Unya ay kabalaka. Kay kung napirmahan ang imong gitawag nga appointment baron, kung napirmahan na no, kung napa, nya dugay na balik na magitawag nga differential. Dako man sad na. Unya, pero kato kay for approval pa man to sa DBM for NOSCA pa man to. So wala pa to siya. Kito pa man sa DBM pero igbalik ana din sa opisina, unya mo tagmo pila na pud kabuan ang procedure for the NOSCA, no? Sa muna nga na kay differential from your teacher 1 to teacher 3. So katong proseso nga giingon nga March na August na submit, mo to nga mga problema nga posible nga nisud, no? Katong cab sa eskwelahan ug uban pa nga gibalik kay kuwang ang gitawag nga requirements or documents nya pagbalik diri gibalik nga to sa region na deadline na. So karon pa nakaikay sa region gibasa sa DBM, no? Posible January or February of this year. So muna nga mulagan pa sa gito. Anyway, if you have questions man sir regarding sa inyo mga promotions, you can always ask to our admin officer, to our HRMO. They are willing to answer your questions raman po, sir. Anyway, so mo to ang ato ading ko answer no reclassification para sa mga teaching. How about sa atong non-teaching sir, sa promotions unsay pamaagi? Ang kanang sa non-teaching na to, Miss Dianne, wala tayo gitawag nga reclassification. Kaya sure kung napa ikaw ug na mag-apply, no? From other street to. Ako lagi mo pirmi siguro imo nagiampo siguro kami sa mo retire ni Otto punan akong pulihan, no? Wala tayong classification for the non-teaching. Okay. So, ang naana ang iyang promotions is mga vacant na higher mga bakante positions or na mga new items coming from the CEO, no? Nga higher Like position like sir? PDO1, Admin Officer 2, kay other stream man ka. So, tunay kung unsa imong position karon, kung higher than that, kung na mga bakante or mga new items from the central office, nya qualified na ka to apply, only sa then you can if you're apply. qualified po. As always, if you're going to meet the minimum qualifications. What if, sir? Na, what if lang ha? Na-open nga vacancy. Unya, ikaw ra jud usa ang ni-apply.
Unya, Ma-hire ba ka na, qualified sir? ka. Mao gani, what if nakay-usa lang kabuok na requirements ikaw nga lagi kulang? usa ka aplikante niya na ka requirements kulang di jud ka ma-hire. Naman because the government always do with the merit and fitness, no? Okay, so if you are not fit on that because lacking ka sa dokumento, then di ka ma-hire na bisa ikaw raw sa aplikante. Yeah. Kay kuwangan man ka og documents. Pero ikaw raw sa aplikante niya, kompleto yung documents, ang tawagan na swerte. Daghan ka gidagkutan niya kandila dai. Mo jud pong So going back to the reclassification, Miss Dino, so latest good news, no? So we just received a communication from the regional office, no, nga they forwarded another 40 approved ERF to DBM. Bitaw. So katong mangutana nga ni submit sila sometime March, so hapit na gyud ni siya. So it is already in the DBM, no? 14 ni sila kabuok elementary, 26 kabuok, Wow. 14 secondary. So I'm highly expecting that within March, NOSCA, naala po yung NOSCA mulusot gikan sa DBM. So naanang NOSCA, of course, mo follow right away ang generation or the issuance of the reclassification appointment. So how will they know man, ma'am, if na okay na? Are they going to receive a notification If na mao na? nabalik sa dito wag ang DBM ang NOSCA with their name man naman friends, no? Yes. Tawagon sila sa HR for kuan submission of documents needed. Okay, so For wait lang appointment. jud mo sa tawag sa tong HR or text or email. Basta katong mga lipas og classifications onya natay mga okay ang mga documents to nasa region to nasa DBM, then pwede to siya. Kasi aman ang punta na Ma'am Dianne, kasi aman pwede maingon ta wala siya matag-diagnose ka sa DBM, no? Ang tawag ana kung ni-exhaust ang budget sa gitawag nga DBM for our teacher 3, no? Kung ni-exhaust ang budget nga dito, maingon ang DBM nga dili pa may kahatag ana nga promotions ko patay budget kana, no? Pero so far kay first kung month of the year pamanta, first quarter of the year pamanta, second quarter, pwede pa na siya. Kana ding sa hiring sir ba ako nalimtan og pangutan. Unsa ni pagkaibaw nimo if ako ang aplikante? How would they know ngayon I'm already hired na sa department? Kung ikaw aplikante, katong giingon ni Miss Pans. Miss Pans? So once you can sign the approved advice for appointment, so considered na ka. Mo na siya legit na jud ka, ma'am. Yes, legit na gyud ka kay Okay. you are given the order naman to comply with the pre-employment requirements. Sige, sir, na-decree ko answer ba? Kanang, I don't know if you, kanang, so na, makita sa nimo, I know you're active on Facebook, di ba? So there's a Facebook page nga ako dyan ang masigi og makita gid nga mga questions. Even gani, mo volunteer silang self nga for swapping ang ilang term. Like, I am from the division of Mandaue, gusto ko makig-swap baron sa Bohol. So, unsay mga requirements or process nga buhaton para makakuan? Okay. Actually, there's no Transfer. such word as swapping, ha? Ang tawagan na transfer. Transfer. No? Transfer. So, ang kanang transfer na to from Mandaue ka, example, taga Mandaue ka, ka taga Bugo, taga Bohol niya, Bohol na po mo gusto ba dire. So, mo agita na og gitawag nga process. Yes. Unsa Di mo man na na pwede tungod, magsabot ang duha ka applicant, duha ka sorry lang. individual. Uy, Ari ka, ari ko. Di mo na pwede. So, dapat na yung gitawag nga procedure nga sundon. Unsa nga mga procedure, Miss Franz? So kami sa HRMS, so we provided a checklist, no? And we will upload it later. So magsugod lagid ni siya og kuan kaning letter of intent sa teacher nga mo transfer to another division or to another region. So mangayo lang gud pud mi niya for references, no? Kinanglan na siya updated PDS. Nya updated service record kay we will check man sa ang length of service is qualified na siya for transfer. Then of course performance rating, so one should have at least a very satisfactory rating, not Hindi gihapon siya satisfactory, ratings. yes. Unya BS. photocopy sa ang latest appointment, yeah, of course it must be endorsed by the principal. Principal, then na ay certification of no objection ang school head nga mo transfer siya to another division or to another division within the another school within the division or another school outside the division. But
atong hinumduman unsay the corresponding DepEd order nga atong basihan if one is qualified to transfer. So kindly browse or refer to DepEd order number 22 series 2013. Okay. So, is it applicable both to teaching and non-teaching ba, sir? Ang transfer Yes, if sa ever ba. daily Ang teaching. requirements. Teaching rato siya. Tapos taas gid siya og kanang requirements and procedures din. How Ang about sa na- non-teaching, sir? Is it possible also to transfer to another division? Ma-apply ka nga to. Apply gid ka. So, there's no Wala. transferring. Wala. Only day sa kanang teacher. Na-apply ka din. nga to na division. Pwede mo apply. Simple as that. So for example, sir, ako taga Mandaue ko nya nag-istorya ko sa taga Bohol. Nya siya po Chika ra ta. ganahan po siya nga mobalhin diri so mo mga apply gid silang duha. Katong gi-discuss ni Mas Dili. Francis. Sa non-teaching to Dili siya. sa Ah, non-teaching, sa non-teaching akong pasabot. Sa Ah, non-teaching. Wala. Dili lagi. Kinahanglan juga mo-apply Mga daw. apply gyud. Okay, so Wala yung medyo chika-chika. kuan gyud ta ang non-teaching no. Si kuan ra jud, si teacher ra jud, Si teacher gyud ang pwede, but there's still due process to Yes. make it happen. Alo. Yeah. Okay. Okay, so sir, and ma'am friends, do we have still another informations that we need to tell our audiences about sa atong recruitment and applications? Well, as for me, no, if you are going to apply for the Department of Education, be sure nga na kay gitawag nga idea about the 07 series 2023. Advantage na nimo kaya mga ang gitawag nga mga criteria for the application of the such item. Unya kung ari ka sa gitawag nga non-teaching nato, murag karong mga sunod buwan mag-hire tag piliwan no sa no? Yes, Kaming piliwan niya. Tungod sa aning DO2 series 2024 kining removal of administrative tasks for sa teachers no, posible because naamon to gingon ang atong CEO nga natay mga 5,000 kabuok ng teaching items nga ipanghatag sa tibuok Pilipinas or more than that. So posible natay mga moabot nga mga new item for non-teaching this coming maybe this year. Dili ko mingon sa quarter kay basig makuanta. So basig karong tuiga na mga abot nga mga non-teaching nga posisyon. Okay, so tanawa lang na sa mga portal, tanawa lang sa mga memorandums or sa civil service no kay post man ni Miss Francis. Tanawa lang ngadton lapita kung unsa mga posisyon nga ingon ta available for our division office of Mandaue City. Okay, so before we end, anything that you would like to tell our audiences, Ma'am Franz? For those who want to join DepEd Division of Mandaue City, for sure, na may mga coming na po nga mga vacancies to be opened sa non-teaching. The non-teaching, no? So, for those mga external applicants, please take note nga vacancies nga inyong mabasahan sa Civil Service Commission or the Job Street. Please visit our past portal Yes. so that Sure jud siya, ma'am. sure gyud nga Yes. that vacancy will be opened. Kay basin niya nagtan-aw silang to sa Job Street ug unsa ba tong nya wala din na sa ato ma'am. Bitaw. Ikaw sir. Well, if you think you are qualified for any positions nga atong hiron dinhi, ayan mo pagduha-duha. Tuluan lang. Ayan mo pagduha kaya sa Division of Mandaue, tanan adunay pamaagi. Oh. And with that, salamat kay sir sa imong pagkuha mo pag-use sa mong close. Again, thank you to our guest speakers. Thank you for your time no nga pag-share sa inyo ang information. Grabe ka informative nga atong topic gid karon and very important especially to those nga nadyo mga questions regarding food sa ato mga na-mention earlier. So hinaot lang nga nalamdagan ang tanan Yes. sa tungkod. Pero ug naa pa man gyud additional nga questions ayaw gid mo hesitate nga moduol namo moari sa division or mo reach out sa atong admin officer Yes. ni Miss Franz o ni Dr. Edgar Yes. Espina. Again, to our guest speakers, Dr. Edgar C. Espina Jr. and Ma'am Franz Salinas. Thank you so much. Thank you so Again, much. this is your host, Miss Dianne Signe. And this is Shaneen Bardoquillo Dinhilang sa programang Puno og Kasayuran, ug pagkat-on kini ang MandaWay. Kaysa MandaWay, daghang pamaagi.